Ako yung unang larga ron na kay. Ako yung unang abot diri. Uy, ma'am! Diri ka, ma'am! Pre, sa kuha dyan na pre, kaya ready na ako motor. Kauna, kay mamili, manayog pasayro. Pre, ako lagi na pre kay bago kog irok. Mauna. Ako yung unang larga ron na kay. Ako yung unang abot diri. Ganun mong base mata na unang maabot. O kasa mo sa kayang pasayro, dito siya. Tama dyan na mo pre. Dili, man, God. Ako mo ginaunang abot diri, God. Gani harap ko ginulat diri. Ay sus, pareha man ta nagulat. Mo jud, salik kay bagong motor. Dili, man, God, bahan. Ako lang ba? Sige, tapa din sa o. Pati magasgasan ba? Mo nang gusto na ko makalakaw. Nawayon mangay ka pre. Salikay nga ni akong motor. Bitaw, kung mo sa ruta, kala pong gapog motor. Ah, grabe po niyo makahinaway sa akong motor oy. Unya ka na inyong motor. Naimpas na. Ha? Impas? Kana kong rider, di sa paghinambog. Na-impas na itong timber. Unya imo ha pre. Naimpas na. Ako ka na naman sa hero ko, kaya ako nang ibayad. Natanawa. Wa pa man din na naimpas. Sige pagkagpanghinaway sa akong motor nga bati kayo. Dili sa wayon nga makita man pod. Di mo pa yung patunga imong motor, oh. Mura po gwapo. Sa man jud, magpahambog kay ta diri o mamasayro ta. Uy, kani. Ya, biyahe mo. Sumala ni mo. Kita bitaw ka na turno mi diri. Ina, mga istorya. Ay, pilosopo man kayo. Sige na, babasakya ko. Oh, pre, pasayro. Di magagusto nga mag-una ko. Ya, dili ko anaya sa imuhara ko. Mamili buga. Importante na kay kasakyan. Bus lamang nga pliti ko, mamili na lang ko motor. Diri gani sa kong kumpare no. Ah, diyan ko sa imuha ba? Basig mga discussing nun may sa imong pare. Wa kay sali gani naong niya nga parte na magani ning ungasa. Kor siguro'y ungas. Inutang ba yung motor? Pasakyan na na. Si Muha daw gusto. Sige na, yaba. Tayo mas naman ang pliti. Kami sakto, kanina masayro. Call! Oh, pasayro na pre. Mura ko man kapliti ning naunga. Ay pun mo pagdyan sug tao. O gusto ka pasakyan na. Call, sa imo ara ko call, kay ready rin imong motor. Ah, namili pa jud oh. Mura jud na ay kwarta. Times to kung ipliti call, basta kana lang imong motor. Sorry, pang motor show ni. Ang motor show, unya ka nung nagturno-turno man ka. Headline ba? Tumboy ko ani bi. Diri na lang tadong. Ay, dili ko call, di ara ko sa nagka-reader. Dilian po kayo. Dili ka ni daw siya no. Sige na, good call, kadali, rabitaw kayo ni. Ay, yung ulo ning tawhana ni oy. Balong pang sikat ani ako reader. Mauna kay pilian kay ka. Kay napo mo sakay chicks na imong motor. Wala, pero malay ni mo. Ako po chicks, di po ko masakay ng motora na oy. Ya, sige na, batara na. Diha lagi ko sa imuha. Ingnan dili ka pwede diri sa kuha. Kay panchik-chik sa ni ako. Mauna, pilian kay mo. Pero kay pasahero, magreklamo mo. Dili nga nang klaseng pasayro among gusto. Ya, sige na, pasakyan ako ba? Sakya ko diri abot. Di lagi. Sige Bawa na. lagi. Ya, Patika na lagi ni. Turno pa mo. Chicks raman day gipangita ninyo. Pasakyan na ninyo. Sige na, ya. Dili lagi Sige na ba? pwede. Unsat. Uy, ma'am, diri ka, ma'am. Pre, sa kuha dyan na pre, kay ready na ako motor. Kauna, kay mamili, manayog pasayro. Pre, ako lagi na pre kay bago kog irok. Mauna. Hangon kay pasahero. Namili, ang chika. Dai po kining kagwaya akong pasakyon diri. Naghanan ni mong istorya oy. Sa ready lagi na mo sakay. May pagdi mamasayro. O mangyapoy mo sakay nako. Ma'am, dirita ma'am, kay ready na ako motor. Ma'am, diri lagi ka sa kuha, ma'am. Hi. Namasahero na? O ma'am, namasayro ko, ma'am. Ay, dili ikaw. Ma'am, ako ma'am, namasayro ko ma'am. Ay, dili po ikaw. Kanang nasa to nga ba? O ma'am, namasayro ko ma'am. Ali. Ay, kalasgaw. Ali, sakay na lang diri. Dili ya, dili na lang kuya. Eh, no choice. Tara dong. Call, dito na lang ko sa pikas call, diri na lang ko call. Sige, ako'y una ha. Na, ako yun na. Ako sunod, ako sunod. Ako yun na lagi. Ako ba? Ako ba? Ako na. Unsa man manakay mo dili. Ako lagi. Ako yun. Ako sunod. Ako lagi. Ako lagi yun na lagi. Ako lagi. Pre, wala pa man po ni na-impas. Iuli sa ko ni. Alis na akong XRM. Kalasgaw. Ako po pre, iswap na ako ng XRM pre.